So, day karon guys, nagaulan ra gyapon no, mo din part 2 sa tong video, mangita tag spots dito nga lindot kaliguan no. Laban na karong bugnaw-bugnaw, balami kay kan to ligid-ligid itong kaliguan na mo adto. So, tara na guys, kuyugi ko ninyo, kuyugi mi ninyo, paingon dito. Sheesh. इसे सबै हाल्नुहुन्छ अनि फेरि म हाँसु होइन दोरी छ कुरो घाँस So, mo to guys, kaubanin ako ning akong ano, karing camera boy na ko diri oh. Ano ako ni akong camera boy diri nga gwapo. Dra guys, dra. Ang gwapong tingog nga camera boy. Tang ina mo, walang ganon. Ha? So karon guys no, siya ding atong kuan karon no, siya mo atong tour guide. Munay guide na to paingon dito sa atong kaliguanan. Kung nagmali mo guys, kininan siya uban na, mo siya tour guide diri no. Para makita inyo ang lindot og view dito ba no? Alimatok. Limatok? Na wala lagi yung limatok. So mo to guys no, muna rin tour guide nga mahadlok og alimatok guys. Kabalo mo sa ng alimatok guys. Katong ulod nga itong ba, mo na siya alimatok. Tang ina mo, walang ganon. Ha? So mo to guys to mga tunara pasensya kay diri sa mong dalan no nga hitak nga marag basakan makakabalo na mo guys bagong gaulan. So diri guys no, So mo to guys to padulong na tayo to mga tunara tayo to guys no. So diri na ta mga guys, di ba guys? Ngadulong pa lang mi guys, lami kay view guys, puro green yung nakita ano ning mga tao diri guys, mga kuan kay nga mata guys, mga tarong kay mga mata kay ligmata ni namo nila makita rin guys, mga green, the green grass. Ang ating bayan, ilan to kakalag sa pagkagapos. Halos lahat tayo alipin ang pagkahingahos. At tapos lahat tayo ay bawang biktima ng ating mga gawang katumbas ay 15. Kaming mga kabataan ay waring nakakulong. Di naman kami adik, ngunit bakit parang lulong? Sa binubuga ng pabrikang dulot ng pagkalason. At may itatama mo pa ba ang So nanata diri guys no, nanata diri ang atong spot ng kaliguanan guys no. Mentay wala lang na kuanon guys, narabadi potulong kahoy area to oh. Mentan lagi di lubog ron, gaulan ra ba guys. Mandabi atong lilion, adi man kay maklaro ari dapita guys, wag tato pikas. Siya kay man niya kung camera boy guys no, kay madlok siya mo kuas kung nang lagi daw kay basig maibulig mo sa kung nang ba. So diri guys no, murag libon-libon gyud diri guys, kay taud-taud mo go kabalik diri guys. So ako ra tiglimpyo diri gud sa pilinguna po nimo eh. So karon na guys no, kita niyo na guys no. Maglibon na gid ang dalan guys. Para guys oh. Giayo ginitutok na akong camera boy oh. So, pero sa kalibon guys, mo siya gidala og ka nice view diri guys napita guys no. Mandabe akong luwaton camera kay kalisod ko camera boy. Patay guys no, tay lubog gid guys. Sara guys, so mao na mong kan guys, sorry kay guys, di mi kaligo diri kay lubog kay no. Mingita na mig laing spot dagoy ron. Mission failed man. Lubog guys oh, dara guys oh, lami kay diri nga view guys oh. Ambak pulse, mo siya ambak pulse diri guys. Dara guys oh, paano katama nito guys, so mao to guys no. So mao to guys diri tama no. See you sa next vlog. Sheesh. Bye.